Welcome na sa atong unang adlaw sa buwan sa Mayo. Labor Day karon mga ka-feeling. So, kumusta ka mo diha no sa inyong mga nahimutangan or sa kumukaron kay holiday man siguro nag-beaches ang uban Ate Jane. Yes, nagpakalma Ate Will. Yes, o relax-relaxan o ginaot ang tanong nga magsunod mo kanamo karon ning kahaponan. Yes po. Mga ka-feelings karong kahaponan natay na dawat kasulat gikan sa usa ka dalaga. Ideas nga medyo maka-question pod ka nga nang matuod nga na. So before nato na this kursuhan at asong paminawon kung unsang ikatambag na tiwil sa atong letter sender. Yes, Ate Jane, murag common siya. Apan kung ikaw ang hingtungdan, murag maglisod sab ka og maglisod sab ka og huna-huna kung ngano. Mablangko gyud mo. Mablangko ka kung Kita sa na. imong buhaton or ngano siyang ni kalitrag inana ang iyang gi hatag nga pagkuan sa imo no, pag-treat sa imo nga murag kanang dili gyud usual nga kinaiya nga iyang pagtagad gihatag sa imo nga. So siguro sa ametes ta akong ikasulti ka nimo karon ning kahapon nun nga ang maayo nimong buhaton kay best friend nimo and for how long time na no, and then ang nagkahitabo lang nga inaana ang nahitabo sa inyong relation being friends nga naka-met o nakarelasyon nimo ang iyahang estudyante. And then huway nga maingon sab ang estudyante nga dili pasultihan ang iyang Dili professor. Meaning og sa ako lang panabot nga naa siguro Nice mga something. something. And then basin na no na sense na sa estudyante nga nakaangay ang iyang professor sa iyaha na, and then wala lang niya gi kuan Ate Jen. Wala nang niya gi hatagan og kanang kabugaton ba kay syempre what is professor then estudyante murag bawal man siguro na Against Ate. the Yes, balan against Ate sa Will. labi na mga mga university, so bawal na siya nga na ay relationship ang student o ganing professor. Kaya murag mga mahimo naman guna siya Ate Jane nga na anak kay Conflict or sa something. inyo Conflict of interest ba na? Yes. And then sa ako lang kanay mo ametest. Ang imong maing buhaton aron masulbad ang imong problema sa imong teacher o sa imong boyfriend. So istorya ha ang imong best friend. Kay dugay narabam mo no, dili nato himuon nga komplekto ang inyong sitwasyon tungod lang anang usa ka lalaki. Yes, kay wa ra ba ka di pa ta sure nga maging kamo gyud no, kay napasa unahan sa daghan pang panghitabo sa unahan sa atong kinabuhi, and then ang imong friends is di ba Ate Jane dugay na sila, and then murag ka nang maayo gyud ang ilang relasyon sa wala pa to siya wa pa niya sugta tong iyahang estudyante. So ang maayong buhaton nimo number 1, istorya ha siya. Pangutan kung unsa ang imong buhaton nga anong na-change ang iyang behavior against sa imo ha. Unsa hinungdan nga i-open up nimo ang imong mga na-sense sa iya nga dili maayo nga attitude nga gipakita. And then di ba Ate Jane nga pangutana pa siya nganong gisugot niya ang iyang estudyante. Yes. So dapat ato unta nga time imo siyang nangita unta mo ka ng exclusive nga lugar para sa inyo halang duha aron maistoryahan ninyo ang topic, no, ma-resolve ninyo ang problema kay imo to siyang gipangutan na kung ngano man unsa may issue nga between sa yang estudyante, unsa may mga Ate Jane mga issue sa adto niya nga dili ipa sugot niya base na apoy mga bad behavior nga yang naobserbahan sa professor nga dili siya gusto nga ma-involve ang iyang best friend. So wa ta kasayod no kung unsay naa sa iyang hunahon. And then don't be defensive kung unsay iyang mga gi-story sa imo kay mas dugay man ang inyong panag-uban sa imong friend kaysa ang imong sa imong boyfriend. So kung nasayop ka, so just admit nga naa kay sayop, and then explain pud nimo ngano, so sultian nimo siya nga gisugot nimo kay love food nimo na di ba ni fell in love ka atong estudyante, and then unsa may
wrong nga kung imo siyang o makipagrelasyon ka sa iya, pangutan-on nimo siya kay isip best friend, murag ka nang naanamoy pinagsamahan, and then siguro kung mga kanang bitaw best friend nimo Ate Jane, di ba kanang sa inyong closeness murag makabalo na ka kung unsay imong likes and dislikes, di ba? So may Mm-mm. nga uy, di ba ingon ka sa ako nga inaana, di ka gustong mga inaana. So mo nang sultihan ta ka kay aron aware ka nga kana siya inaana kay observant man gid Ate Jean ng mga professor, di ba? Yes. Tanang lihok sa mga imong estudyante imong mahibaluan. So Mhm. basin naa di ay siya ika sugyot sa imuha or naa siya ika inform sa imuha about adtong tao. So give it time niya, no? Ayaw lang siya i-misjudge sa iyang feeling nga. Normal po na Ate Jen nga mubati po og silos. Dili siguro sa ingon nga nagi-friend nimo nga magsilo sa imo kung naa kay ika mingle nga another Kain, person tungod kay na siyang huna-huna nga mawala na ka sa iya, di ba? Mhm, mhm. O nga di wa na kay time sa iya kay to na ka sa imong bag-o nga amiga or amigo. So mawala na siya sa passing sa imuhang panahon. So isa po na siya nga hinungdan. So inaana na siya no, dili na to maiwasan nga ang atong friendship maguba kung naa na kay kon Ate Jean kay Nga ay relationship. na kay relationship kay kung wala pa pareha mo duha walay ka relasyon, so free man mo bisag asa mag-uban-uban. And then kung naa na kay ka relasyon, so ang imong time mapokus naman po didto sa imong boyfriend. Mhm. So sa wala na sa iya ha. So inana na ang explanation nga ngano nga mobati ka og selo. So di na to siya ma-blame. And the best way nga to solve the problem is to communicate na sa iya ha. Pangutan kung unsay ang mga issues nga nung nasuko siya, unsay iyang feeling nga nanakay ka relasyon. Aron imo mahibaw-an ug imo pong mapasabot kay wa may problema nga dili masulbad pinaagi sa pag inistoryahay no sa mga issues aron atong matabangan pagsulbad ug ma-aware mundo ha nga unsay hinungdan nga dili lang kay maghuna-huna lang ka perme mag-overthink na hinuon ka nga uy na in love man ka ni siya ani iyang estudyante kana uy na ba Si Mama Alicia. yes Oo. Mama Alicia na siya nahigugma man pud siguro na siya nakaangay man pud ni siya so wrong po na no nga mga kuan nato mga overthinking so pero di nato na maiwasan Ate Jane kung kita'y na kaangay mapud siguro siya na ba normal as human no magkauna-una ta na Mhm. apan kana ang hinungdan gyud kanang ang jealousy gid sa best friend kana gid siya nga ang time mawala na sa iya ha dili na ka makapokus sa imong time pakig uban-uban sa iya ha tungod kay tuan naman kasalaing mga lain naman pud imong mga activity and then na pud siya kuan Ate Jean mga murag ma-insecure pud siya ba as kanang best friend nimo na siya mapahil siya insecurities kay makita man niya nga ikaw happy ka sa imong boyfriend nang siya wala siya boyfriend and then ang iyang focus on that time kamo duha Oo. pero may mag-uban so ma-insecure siya so mo na nga dili niya maiwasan nga kuan pa na niya karon iya lang ng normal nga reaction nga mobati siya og selos and then kanang medyo masuko siya sa imuha normal gid na siya test no ayaw gid katingala Mm-mm. pero ayaw guba ang inyong friendship Mm-mm. kay tungod lang sa anang imong boyfriend paningkamot nga imong mahatagan og panahon nga maistorya nimo ang imong friend kay lisod na dili man maayo nga tungod lang sa usa ka lalaki dili mawala ang inyong pagka best friend so mura tay ako ikasulti kanimo nining kahaponon test hinaot nga imong imong masaptan og hinaot nga imong buhaton ang among gitudlo kanimo ni Ate Jen sa among programa. Yes, daghang salamat Ate Will no. So kadtong kang Ate Will agree ko adto sa mga part nga possibilities unsay rason nga nganong medyo wala nakatagda. And additional pud nako Ate Will is probably na kuan siya no nganong nahiubos siya nganong gitago sa iya ha nganong kinahanglan pa nga sa lain niya mahibal-an ang between sa ilang duha
or something ba kahapon nga naapoy ingon pa may nahibal-an siya nga wala ka kabalo, that's why giprotektahan kaniya against adtong imong love interest karon or kanang imong karelasyon karon or unsa ba sa ako pod sa side pod sa diri ata sa kuan sa lover at will. Maayo man kaha ang kuano treatment sa imuha or something, why not siya pod imong pangutan-on nganong gi-choose niya or nihangyo siya nga itago sa iyang professor ang between sa inyong duha, no? The moment nga nihangyo ka sa iya ha, murag gigrab pod niyang ang opportunity nga naaman kay gihangyo, so ako pod in return. So usa pod na no nga kinahanglan i-mind nimo nga nung kinahanglan man itago if ever susama sa kung Ate Erlyn, di ba? Ano kinahanglan ka itago kung walay something? Yes, oo. So mo na kinahanglan nga clear ang mga butang-butang, dili lang sa side sa imong friendship nga imong gikonsiderar pod karon apektado pod ka, kundi kinahanglan pod sa side pod sa imong boyfriend nga pangutan-on nimo siya, dili man nga sa pangutan nga kanang dire-diretso kay basin og makuan hino no ma-alert to hinuon siya or something og naa may galing gitaguan, ma-alert to hinuon siya. Yes, Something oo. nga ubasig nakahiring na ni or unsa ba naay mga approaches nga pwede ka makapangutan na makuha nimo ang imong gikinahanglan nga tubag, at the same time walay maalarma or walay malain pag interpret. So dinhapod sa part nga nangandoy siya nga magtarong kay para mahimong professional someday uban mong duha, murag nag-dream na siya sa inyong future. So posible pod Ate Will nga ni approach siya sa imuha kay ikaw ang nakitaan niya nga inspiration. So naay Yes, mga oo, naay Ate mga Jane, naay mga nana. naay mga butang nga kinahanglan nato i-consider before ta mo kuanog desisyon. Dili ko mo kay nalain ang usa pasagdan na lang pud nimo ang usa. Balik taron nato nalain imong boyfriend pasagdan pud bahan nimo imong imong amiga, di ba? More something kinahanglan nimo mamili or timbangon pero before ka nga maka-decide kung whether mo pili bagyud ka between sa ilang duha or kinahanglan nimo i-patch up kung unsa may something, unsa may barrier between nilang duha nganong big murag nahimong para sa ako magud murag ang labas big deal Big ang deal ilang sa- relationship, di ba? So kinahanglan i-clear nimo kung unsay naa sa ilang duha para kung naa may galing dili pagkasinabtanay sa duha nga wala lang pod gi kuan sa mo basin isa pod kam nga mahimong instrumento nga ma-patch up silang duha, di ba? Yes. So sa iyang giingon Ate Jane nga katong di ba gikontrahan na pud hinoon sa professor ang iyang estudyante. Mhm. So siguro dapat silang tulo ang mag-resolve sa Yes, problema. oo. Mag-meet silang tulo kay esip nga mga friends. So naagyoy ilang himuon nga lakang para magkabalikan ang ilang maayong relasyon. Walay ingon nga ibulabog, walay ilaglag kundi ilang paningkamutan nga ang ilang relasyon as a friend magpabilin. Yes. Oo. Kinahanglan na no. Kung dili man galing Ate Will ingon nga makuan gyud nimo nga mag-atubang silang tulo. Why not paminawan sa nimo ang side ni boyfriend unya og unsay makuan nimo didto, makakuha man gyud kag mga idea mao ba ka ha or something unya ang side pod ni friendship, di ba? Di na Yes, nimo and then Ate matimbang. Jane, kung ugaling insakto ta sa atong pangagpas nga base na ay something sa ila duha, so ready ka mangayo og forgiveness. So Yes. pangagpasaylo kay naka-entry ka no nga kuan ka nang manayon nga do not entry. Kuan, naka-wrong mga kuan private ka. Private private place. property. Private properties na. Unsa pa na nabitoy daghan mga slogan ana Ate Jean. Yes, No oo. entry. private property. Private property. So, nakasulod ka. So, basin, inaana ba na sila mga hidden secret lang tong student ug ang professor. So, wata kasayod. And then, what is? So, basin, mingon na pod nga, nakaangay ka ba? Ila man ang lalaki good na, ginay, kung ano, kanang maniid na sila, observant na sila, Ate Jane, kung nagpakilig-kilig sab ka. Mhm. So, mukuansab na sila, mo ride. So, inaana, hatagin ninyo panahon tulo nga makigistorya mo kung dili magani mo atubang ang imong boyfriend karon, so pinaagi na lang sa daghang pamaagi nga masolbad. And then
pangayo gyud og sorry kung ikaw manggani ang naay sayop so aron magpabilin ang inyong maayong relasyon. Yes, oo. Naay mga butang gyud nga ingon pa dili nimo kinahanglan i-pressure imong kaugalingon nga mamili ka between sa duha. Ang need lang gyud din ha is open-mindedness and kanang gamay nga intuition kana bang kakuryoso ba nganong naamay something unsa may nag-trigger ani nila para kung mas mahibalan man gud mahibalan man galing nimo ang rason pwede kang makabuhat og mga lakang para ma-patch up ang tanan nga walay mabiyaan wala poy ingon pa na mas gipili kanang dili ba nimo mapa-feel ba nga na ay offended og naapoy kanang maiimong gidapigan. So kinahanglan lang gyud is ready pud ka sa possible things nga imong ma-discover the moment nga mo kanang musulod na ka into kanang mag-agent ingon pati will no dili man galing kung magpasekreto ka pwede ka mo prank ka sa ilaha pakig istorya or kanang open lang gyud and syempre sa giingon ni Ate Will if ever may something gyud andam ka dapat nga mangayo og katahuran og syempre kanang shocking nga mga shocking pagbati nga murag nganong murag naamag yung situation sa Ate Will nga siya ang una nasuko siya ang una nabuod the moment nabalan nimo ang tinuod mabali ikaw ang masuko sa iya suko-suko ka sa ako and then ikaw pud nga na so naay mga ingana nga mga situations kinahanglan andam imong kaugalingan not just mentally but emotionally. So maura to ang among ikatambag sa atong letter sender karon no manghinaot mi nga naa kay napulot nga mga ideas or at maayong tambag gikan sa amoa og syempre sa uban po din no nga naay something nga na mga feeling nila marag lisod na gyud kaayo sulbaron ang mga sitwasyon kuan lang pagtimbang-timbang og syempre kung bugat yun para sa inyo ha mangayo mo giya sa atong labaw nga makagagahom ampo lang ipanata lang nato ang mga butang-butang kay naa man situations nga unsahay itas kung asat na taman unsa atong kalig-on ug unsa kadako atong pagsalig sa iyaha nga atong quote for the day mubo ra ni siya pero hinaot nga makapulutan og kanang ideya sa atong mahitungod sa atong ingat pa decision making gikan siya sa your quote nga gi-quote sa pen name nga Penlighten nag-ingon diri coach siya mga ka-feelings pero murag advice na pod siya mobo siya choose wisely because either you'll get the person for life or a lesson for life. So para ni specifically sa atong letter sender karon no dili ta ingon nga basta-basta magpadala na amang gyud ang pressure labi na kung kita ang naa sa sitwasyon kay na ang kahadlok nato nga mawala ka na mga importante nga mga tawo sa atong kinabuhi pero kinahanglan pod nga magbuhat tag desisyon, magbuhat tag choice, natimbang na nato ang mga butang-butang or nadunggan na nato ang each side before ta mopili kung kinsa magyod kay posible nga pilion nato ni nga tawo pero mamahimo natong mahayan pag abot lagi sa panahon. 14:29 nga nag-ingon, He that is slow to wrath is of great understanding. But he that is hasty of spirit exalteth folly. So sa ako lang gamay na sabtan mga ka-feelings nga nagkuan ko noon nagpahinomdom ka nato nga kung kinsa katong kanang dali bitaw dili makahold sa atong mga kasuko batok sa atong isig katawo makasulti ta og dili maayo. Aside katong naay Ginoo sa atong kinabuhi og naatay kaugalingong pagpanabot o pagpasensya kita magpabilin nga masinab tunon sa atong isig katawo. So dili ginato kalikayan Ate Jen nga kung ang tao bitaw ka nang murag layo sa Ginoo ang gikan nga mga panultihon gikan sa iyang baba is hurting no mga sharp words nga makahatag og kasakit sa atong isig katawo. So mo na atong hinumduman nga di magkontrol kuno ta sa atong mga ipanulti batok sa atong isig katawo. Maog. Ito mga ka-feelings, wala naman tayo igong oras. Sa ron ikapadayon, kini nga tong programa, magdungog-dungog na pod kita, o mga adlawa, kaban sa atong ata sa kahanginan. Kini si Ate Will. O kini si Ate Jean, ang atong kauban sa control, si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.